Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga hingala nini atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga hingala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw mga hingala. Miyerkules na ron. Pizza unsa tarong pizza ha? Pizza no ibinaron. So kumusta naman mga hingala? Katong mga na nag-birthday na, happy birthday. May you have many more problems to come. Dili, sorry kayo. May you have many more problems to come. Dili, may you have many more birthdays to come. May you have many more graces to come. May you have many more friends to come. Ayan, no? Muna, no? So, kumusta na mga hingala? Naginaon po ta mga hingala nga ang mga na nag-birthday malipayon karong adlaw, no? Ako dugay pa akong birthday karong bulana July 26. Kabalo mong pila na koron. Kung ikakarong July 26 ko anak ko. Unsa man nakilamlaman ko. 66 na ko. Ay ano pero kung atong tanaw mura pa mag 65. Pero higala no 19 ko ano ko na tao 1959. 1959 no muna no ga medyo gulang-gulang na gyud. Nisulod ko sa akong pagkapari ko ano may akong edad 28. No kay naggraduate ko sa akong kurso sa una nga engineering sa Kolehiyo de San Jose Recoletos 1995 man siguro to. Dayong karon gulang-gulang na gulang-gulang na mga higala pero kalawis Ginoo mayroon lawas kay usa sa mga sikreto gyud siguro nako no kana siguro ang pagdebosyon sa mahal nga birhen no kana bang kada kadlawon gyud nagrosaryo diri sa kuan kada kadlawon ming nagrosaryo diri sa kuan sa among parokya sa Ayungon everyday gud na kada kadlawon nya ikaduha inom pug tubig mabuntag no 2 to 3 glasses a day. Unya naglikay ko nga mo inom og soft drinks. Para siguro tag no na many more birthdays to come. Kinoon kabahing karne dili jud kay ingong dili mo kaon na ragid pero minimal kayo. Unya more sleep sa akong sleep noon medyo dili kayo ko kakatulog kay daghan man kog trabaho. Usually matulog kog mga alas 8, alas 9. Nya mamota kog alas 4 kadlawon para sa amo ako. Yan pero kaloes Ginoo mahingala. Wala pa jud ko ingod nga major nga sakit kani anak ko. Mga sakit sa mga tigulang siguro arthritis usahay kini nga magsige na taog pangihig ka ano pero ingon nga do nagbugat gyud kayo nga sakit murag wala pa ko. Kaloes Ginoo mahuman ang amo ang karong reshuffling namo next year mga after Holy Week mudawat pa ko usa ka assignment kung tagaan ko ni obispo no more bisan mga 1 term 6 years magurog makaya pa sa akong pamilya magurog makaya pa no so wala na ha so, sayong matulog inom og daghang tubig pagmatagin ninyo no manut brush deng inom og daghang tubig deng exercise gyud akong exercise kuan ako spiritual and physical exercise ngano man rosaryo man 30 minutes every day ana no. Okay, thank you. Salamat kayo o padayon kita kasi may ato karong Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Nicholas Pick, P-I-C-K, own and companion. Natao siya ni antong 1568 ang Low Countries revolted against ang Espanya sa unang higala daghan man kay sila og mga sakop ng apil na ta. Unya ang kadaghanan gyud nila nang rebuilde batok sa kuan nagrebuilde batok sa Espanya. Unya usa na niya ang the Netherlands. Unya ang revolution dili lamang kay Espanya mo gitumong kun dili hasta ang Catholicism. Numuna kini sila si Nicholas pare man siya no. Si Father Nicholas Pick ug ang iyang mga kaubanan nga mga Franciscans ug 8 ka mga diocesan priest gipang aristo kini sila sa mga
Calvinist soldiers o gipangpatay in town. Unya gitorture pa, gipatay pa. Unya they were canonized in 1867. No, muna no. So muna nga karong adlaw mahigala ato hinumduman ang mga pari in town sa una nga gi-appeal po in town og patay sa mga nagrebilde batok sa Espanya. Napagan in town ang mga pari. Buto na unsa man tayo labot na mga pari o nga si Jesus na may amo ang gikuan. Among gisangyaw anong na-appeal naman nga patyon may appeal kani di sila ganahan sa mga katsila. Because of course, ang mga katsila man god identified with Catholicism. Kasi sila baya mo'y nagpa usa sa mga hinungdan nga ang Katolisismo mikaylap sa tibuok kalibutan. Kitungod ang ilahang mga nasod nga ilahang nasakop, ila man pong himong Katoliko. No? Puna nga, sa panahon nga nang rebuilde ang mga kining mga nasod batok sa mga katsila, gi-appeal po din taon nila ang mga Katoliko. No? Unya, ang mga pari po din taon nga mga misyonero, gipang-appeal po din taon lang patay. Pero wala gin nila matod pa nawala. No? Nawala ang imperyo sa Roma, sa kining mga katsila, no? Spanish Empire, pero padayon gihapon ang Katolisismo. Kaya mo man gisulti ni Kristo, no? Nga bisan ang impierno dili sa manang impierno, bisan ang demonyo ba, bisan ang mga demonyo, no, parehos nimo. Dili, sorry kayo ha, ang mga demonyo nga dili parehos nimo yan. No? Nga kining mga demonyo dili gyud gani matod pa makabuntog sa simbahan Katoliko. Klaro? Nahala no, mao gadto karon mga gala. Unya arita sa atong CBCP News. CBCP News ato mga higala. CBCP News ang ato karon nga CBCP aduna nay bag-o nga obispo. O kabalo mo kisay ngalan mga higala sa ato ang bagong obispo, bagong pangulo. Ang pangalan mga higala sa bag-o karon nga pangulo or presidente sa CBCP mao si Archbishop Gilbert Garcia. Nakailabya na ako ni mga higala kini si Archbishop Gilbert Garcia. Kaysa una mga higala, ako pa'y commissioner sa kining Bible Apostolate. No? Bible Apostolate. Bible Apostolate ba to? O social action, no? Siya may amuang kanang among head. No? Muna nga nagtuo kung nakaila paghihapon ako ni si Archbishop Gilbert Garcia, no? Matud pa obispo karon sa Lipa, no? Batangas. Unya ang iyaha nga vice president mao si Archbishop Julius Tonel sa Zamboanga. So good luck. Good luck Archbishop Gilbert Garcia sa imuha usab nga pagpangalagan sa Katolikong simbahan isip bagong presidente sa kining CBCP. Balita mga higala gikan sa Vatican News mga higala. Kabahin ni sa atong talahuron nga Santo Papa mga higala, no? Kabahin ni sa atong talahurong Santo Papa. Padayon karon ang panawagan sa atong talahurong Santo Papa alang sa mga kaobispuhan, no? Nga they should be vicars of peace, no? Nga sa ato pa nga ang atong mga kaobispuhan padayon gyud, no? Nga mupa siugda o mga kalihukan nga mao'y magdala og kalinaw sa tibuok kalibutan, no? Mga kuan kining gitawag nato og mga kaobispuhan nato nga mamahimo gyud silang mga vicars, no? Mga bikaryo, mga matud pa kining magdala sa kining gitawag nato kalinaw sa tibuok kalibutan. Padayon usab ang atong talahurong Santo Papa sa panawagan, no? Nanawagan gyud usab ang atong talahurong Santo Papa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Ug ipadayag usab siya sa iyang dako kayo nga kasubo sa mga nagpakitabo karon nga mga disgrasya. Parehos dito sa Roma nga adunay gasoline station nga nibuto o gintawon ubay-ubay po din taon na nakabsans kinabuhi.
Ano no? So padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatono ni ining kamutuhon. Pero alin na ta mga higala sa atoang katikisem, no? Atong katikisem mga higala kabahin sa Legion of Mary. Legion of Mary. Pader, unsa man gining Legion of Mary o kinsa may magtutukod niini? Abi no ang ato ang mga legion, ang Legion of Mary is a lay Catholic association. It is a lay Catholic association focused on spiritual development and apostolic work, striving to advance the reign of Christ through Mary. No, sa ato pa kung sabi ni saya pa na kining Legion of Mary usa kini ka grupo sa mga Katoliko nga maoy ilahang tumong ang pagpalambo, no, sa spiritual ug apostolic works nga sa ato pa ang kinig yung tumong sa mga membro sa Legion of Mary spiritual, no, ug ingon man usab mga apostolado nga mga buhat, no, striving to advance the reign of Christ nga kanang gusto gid sila nga mapalambo gyud ang pagkahari ni Kristo diri kanato ug inubanan usab sa mahal nga birhen. Unya kining Legion of Mary mga igsuon ang nagtukod niini mao si Frank Duff, no, F-R-A-N-K D-U-F-F. Kristi asa ni palihog kong pakita sa nawong ni Amel, no, kini si Frank Duff, no, aron makakita po ning mga Legion of Mary, no, sa ilahang founder, no, mga membro, no, si Frank Duff, no, na gikuan kini ni gulang ni siya mahigala nga gulang ni siya nga lalaki, no, si Frank Duff. Unya usa ni siya ka Irish, taga Dublin, Ireland. Unya iyahang gitukod ni adtong 1921 ang matud pa kining Legion of Mary. Unya ang usa sa ilahang mga activities mao gyud ang prayer, no, unya planning and active service within the church and community often involving home visitations and support for the sick and marginalized. So sa ato pa appeal gyud mga higala sa buluhaton sa mga Legion of Mary ang matud pa home visitation, labi na katong mga masakiton bisitahan gyud nila. Unya sila gyud maning kamot nga makapangumpisal po din taon ang ilahang mga bisitahan. Okay? So ari kita mga higala sa matud pa psychological effects. Doon na ba mga psychological effects mga higala kining Marian devotion kakining kuan appeal naman eh. By the way, Marian devotion aduna ni sila daghang kayong psychological effects sa mga membro niini. Number 1 is it can foster a sense of peace, security and connection with the divine, as well as aiding in crisis management and promoting a more humble and helpful attitude. No? So that's number 1. No? Sa ito pa ang pagkamembro sa usa sa mga psychological effect sa pagkamembro sa Legion of Mary mao nga ma-foster or mapalambo ang sense of peace. Kini bitong pagkamalinawon unya pagka-secured unya connection with the divine, atos mahal nga birhen ba, as well as aiding crisis management and promoting more humble and helpful attitude. Unya, ang devotion usab sa Mama Mary can also influence a person's relationship with themselves and others, highlighting the importance of femininity and fostering a sense of community. Mudi ay diha mga higala, no? Kining membro ta sa kining gitawag og kini bang o sa halaning Legion of Mary, mas mo improve ang atong relasyon sa atong isig kaingon. No, diri sa aton mga higala, daghan kayong mga membro diha sa kwan. Daghan kayong mga membro diha sa Legion of Mary, no? Unya ang Legion of Mary doon na ni siya grupo-grupo, no? 3 to 20 gitawag kinig presidium. Unya mas daghan-daghan pag yun sa presidium munay curia. Dayong daghan-daghan pag yun sa curia mahimo na siyang comitium. And then, Regia, dayong Senatus, dayong Concilium. Ang Concilium, mga higala, tua sa Dublin, Ireland. Oh, klaro?
So na no, so akong awhago no katong mga gitawag na tong mga dibuto ni Maria nga magpamimbro gyud mo sa Legion of Mary, no? Kay matod paligi, it can foster a sense of peace, security, and connection with the divine, as well as aiding in crisis management and promoting a more humble and helpful attitude. Kinig yung humble and helpful attitude ba higala mo guni pinakanindot kayo sa kining Legion of Mary, no? Humble and helpful attitude. Unya ang pagdebosyon pud sa mahal nga birhen mga higala makapalambo pud kani sa relasyon sa usag-usa, no? Especially ang managsilingan, ang managhigalaay kay ngano man kanunay man silang gihiusa sa mga pag-ampo nya fostering a sense of community. Ayan, no? Sabi na, no? Mahigala, no? So, alang na ito nga gustong magpamimbro sa Legion of Mary, ano pang hinihintay ninyo? Ayan. Unya, kini pong pagdebosyon yun sa mahal nga birhen, dako kay ni kami diri mga higala sa Ayungon, ang amuan diri nagdebosyon man gyud pod. May kadakadlawon gumi nga rosaryo, no? Sayo sa buntag may kuan may gitawag na tong Perpetual Dawn Rosary, no? Kanang PDR. Naman po na diri si bulan, PDR, Philippine Democratic Society Republic, dili. PDR meaning Perpetual Dawn Rosary, no? Muna sa kuan na PDR diri sa amua, diri sa Ayungon. Kung yun mismo minangulo ino higala, no? Kining PDR, Perpetual Devotion, Perpetual Dawn Rosary. Diri sa may katedral, no? Alas 4 man ang ilaha. Daghan po mga apil mga higala, no? So muna nga ako nang ginaingon ang atong pagdebosyon sa mahal nga birhen dili lamang adunay spiritual effect, kung dili doon na po psychological effect. Of course, financial effect. Tuganan to mga higala, gamay ra kay ining Ayungon pero kaluoy panalapi ba wala gyud may problema. Ang nagtudlo pa nako ana bahigala si Archbishop Jando. Siya para sa parokya, no, aron nga dili gyud maglisod sa financing, pagdebosyon gumos mahal nga birhen. Kaya ang atong mahal nga birhen mutabang gid siya in both physical, in both financial, and in both humanitarian. Dili gyud mahitabo mga higala nga adunay mawawalang sa bungero. Nung dili merong matatagpuang magbabagong sa bungero. Ayan. No, dili sa amo ang higala walay nawawalang sa bungero, kundi marami ang mga nagbabagong sa bungero. Ano ko na ilan mo higala ka kusog kayong manabong wa ka nang tigbakay ba, pero karoos Ginoo nagbago na muna nga diri sa amo sa kining Ayungon wala dyo'y nawawalang sa bungero. Ang naana mo diri kabulo kang unsa nagbabagong sa bungero. Ayan. Lala, no? May muto na ka na itong tanan, nang hinaot kita, nga wala mo sakit sa tiyan, wala mo labad sa ulo, wala mo problema sa bisan unsa, bisan sa panalapi. Katungod kung atong mahal nga birhen na sa ato ang kiliran, dili gina makasalir ng problema ha. Kaya nga naman, si Mama Mary mutabang yun. Tsaka mga parokya din na, grupo-grupo mo. Murag pila naman siguro ni kaparokya nga daay Perpetual Dawn Rosary. Murag sibulan raman, murag Ayungon raman siguro ko dumagiti. So awhagon ako. Labi na ako mga Legion of Mary, kamugi mag-una-una, ani. Kamugi mag-una-una. Kaya may mga Legion man lagi mo, no? So mga Legion of Mary, kamugi mag-una-una ni ining Perpetual Dawn Rosary. Sa amo diri sa Ayungon, among misa diri forthwith mo. Pag-abot gyud namo sa gikan rin na grosaryo, forthwith mula sa ginahin misa. Namo na gitog forthwith, immediately after the Holy Rosary, forthwith, no? No, nya ug diri sa amo wala gyud nawawalang sa bungero. Ug dili mga nagbabagong sa bungero. Ayan. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.